Ana gyapon duol sa nasod ang low pressure area nga ginamonitor sa pag-asa. Ulahing namatikdan ng LPA sa gilayong 195 kilometers southwest sa General Santos City. Sumala sa pag-asa, ubos gyapon ang tsansa niini nga mahimong bagyo apan dunay posibilidad nga mosulod sa PAR. Apan kung makasulod kini, gilayon sab kini nga mogawas human sa pipila ka oras. Sa karon, padayong ulanon ang Mindanao dala sa trough sa LPA. Base sa datos sa Metro Weather, halos tibok Mindanao gihapon ang ulanon. Dunay heavy to intense rains, busa mahimong alerto gihapon sa posibleng pagbaha o landslide. Samtang karong Pebrero, posibleng dunay usa ka bagyo nga mamugna o mosulod sa PAR. Matag ingon aning panahon, muigo kini sa Visayas o Mindanao. Apan kung dili maglandfall, mag-recurve kini o mupalayo sa nasod.